Kuya mag-shopping, uy. Gutom ko bay. Gutom man din ni sige shopping. Yaya! Yaya! Ha? Yaya! Dugay kayo ka ba? Dala ko dire. Asa ka ito si Yaya? Tuwa na po ito sa kusina ba? Abutan ni Yaya. Uy, ito na ko, bi. Uy, natulog na po si Yaya ba? Sige ranig katulog si Yaya ba? What? Murag sawa. Yaya! Tagot kayo ni si Yaya ba? Layason yun ako ni. Hindi ka mo mata ha? Karoon ka ha? Da, mataman lagi. Tayo saman to, madam. Paunay dapat sa imuha Yaya. Kay sige ra kag katulog. Sabi naman ka, madam, wala naman kay respeto sa ko, Wala kay mahimo kung Yaya ra ka. Ha? Nagutag yun ni mo, eh. Asa man kay Yaya? Kuha kog snack kay gigutom ko. What? Ulat lang dira, madam. Pagaan yung baka. Dali ha. Unsa man ni Yaya ice cream? Spaghetti na, madam. Salintong New Year. What? Binuang dugay na atong New Year. Hindi pa man na, madam. Bahala ka dira. Iluan naman siguro ko ni Yaya. Sige naman sige dula pare. Malas man ko pare. Wala malas pre. Yes! Malas good ko pare. Wa ko dog pare. Sama nang saba uy. Hala, si dog iyang pare. Tama, ipakaon din ako. Spaghetti, uy. Salin sa New Year. Sidi, saka kayo mo ba? Ay, madam, nalagi ka. Apil-apil pod ni, yung pare na murag dako. Ay, madam, nalagi ka. Ako ihatag sa inyo ha, spaghetti. Wow. Yummy. Ugay man maghumana ang New Year, madam. Ikaw, madam. Unsa man? Kaon mo, reklamo mo. Pabulibya mo, di mo ka-afford ani. Ano man na, bahaw, madam. Sa New Year ba? Madam, salin na, madam. Kami na mga dato, wala may naghatag salin. What? Pre, kuha na lang nato na, pre. Sige pare, salin naman po. Salin pag ginamot to sa New Year. Lami, Jud, pre. May padaghan eh. Lami, ani pa rin. Awa o, tatik-ati pagkuha. Bali mga on. Lami no. Oh no!